ang tinuod nga paghinulsol. Mao ka na ang atong paggahisgutan niini nga episode. Apan sa dili pa ta muhisgot sa detalye ni atong topiko, I invite you to watch our previous video nga naguluhan kini sincero nga pagsugid sa sala or sincere confession of sin. Kay ang sincero nga pagsugid sa sala maog pag-ila nga kita nasayop sa tubangan sa Ginoo, importante nga buhaton aron ato makabot ang tinuoray nga paghinulsol. Ako lang ibutang sa description ang link sa moong video. So now, anhinata sa atong main topic. Sa dili pa mahugasan sa Dios ang sala sa atong kinabuhi, una sa tanan dapat kahibalutan nga kita nakasala o nasayop diha sa tubangan sa Dios. Kini nga kahibalo mahitabo kini sa dihang kita moduol sa Ginoo. Kay ang kahayag sa Ginoo mauman ang mag-expose sa mansa o sala nga naa sa ato kinabuhi. Ug sa dihang ma-expose kaning maong sala nga mo'y trabaho sa balang espiritu pag-convict sa ato nga kita nakasala, dunay duha ka butang pwede nato buhaton. Okay? Ang una, moduol ta diha sa Ginoo og ipadayag ang atong sala diha sa iyang kahayag. Okay? Ang ikaduha nga pwede nga pagabuhaton mao ang pagpalayo. Pagpalayo o pagsalikway sa conviction sa Holy Spirit. Og mubalik kita papakasala diha sa kangit-ngit. Apan sa number 1 sa atong pagduol sa Ginoo na expose ang atong sala, doon na tayo ganti nga madawat. Kaya ngano, mapasaylo kita og mahinluan kita sa atong pagpakasala o sa atong sala. Ang paghinulsol, kung atong tanawon sa balaang kasulatan, kini gisugo o gimando kini. Daghan nga mga teksto nga atong mabasa apan magtan-aw lang kita sa pipila ka mga Bible text nga naghisgot mahitungod sa paghinulsol. Ang usa niini mao ang Matthew chapter 3 verses 1 o 2. Okay, ato ning basahon. Og niadtong mga adlaw niabot si Juan nga Bautista nga nagwali sa kamingawan sa Judea nga nagaingon. Verse 2, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Kay adto ta sa Matthew 4:17. Sukad niadto misugod si Jesus sa pagwali ug pag-ingon, maghinulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Another Bible text sa Acts 17 verse 30. Apan karon siya nagsugo sa mga tao sa tanang dapit nga maghinulsol sila. Niini nga mga teksto ato mabasa nga sa pagsugod og wali ni John the Baptist o ni Jesus Christ, ila gisugo o gimando ang paghinulsol. Ang pangutana, ngano man? Ngano nga sa diyang sila magwali, ila ning lagbitan nga paghinulsol kamo? Dili lang kani para sa mga tao kani atong panahon na o kani nga mensahe pod para kanato karon. Kay ang paghinulsol di ay usa ka kondisyon sa kaluwasan. Kini usa ka butang nga dapat mahitabo. Okay, atong basahon ang Luke chapter 13 verse 3. Nagaingon? Nagaingon ako kaninyo, dili apan gawas kong kamo maghinulsol, mga matay kamong tanan sa mauusab nga pagkaagi. Kay kung kita dili maghinulsol, usara itong sangputan, kalaglagan. Sa diyang nagwali si Pedro during sa Pentecost, daghan kay mga tao nga namati sa iyang wali. Ug sila natandog sa dihang si Pedro nagwali mahitungod sa kaayo ni Ginoong Hesukristo sa iyang gugma kanato. Ug sa dihang natapos ang mga wali, nangutana sila diha ni Pedro. Kaya atong basahon sa Acts chapter 2 verses 37 and 38. Atong tanawon kung sa tubag ni Pedro. Karon sa nakadungog sila niini, gisakitan sila sa ilang kasing-kasing og nanag-ingon sila kang Pedro.
ug sa ubang mga apostoles, mga igsuon, unsay pagabuhaton namo. Og si Pedro miingon kanila, maghinulsol kamo og managpabautismo ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa pagpasaylo sa mga sala og magdawat kamo sa hatag sa Espiritu. Ang tubag ni Pedro sa ilang pangutana kung unsa ilang buhaton. Number 1, paghinulsol. Number 2, pabautismo. Human sa duha, number 3, madawat ang gasa sa Espiritu. Kabalo ko, ikaw ako, gusto kita makadawat sa gasa sa Espiritu. Apan di ay, una, paghinulsol. Ang Dios dili makalimpyo kanato gikan sa atong mga sala. Hangtod kita mo ila sa atong sala, sayang atubangan o maghinulsol niini. Sa dihang mapasaylo kita sa atong mga sala, atong madawat ang Espiritu Santo. Karon, unsa man ang tinuod nga paghinulsol? Apan sa dili pa nato tubagon kanang pangutana, ato lakbitan paghisgot ang istorya ni King David o ni Bathsheba. Okay? Ang kinatibukan nga storya mabasa ninyo sa 2 Samuel chapters 11 and 12. Apan dili na nato pagaisgutan ang detalye. Kay taas kay mong istorya, ato lang i-summarize. Mao kini nahitabo, si King David nakahimo og dako o makalilisa nga sala kauban ni Bathsheba. Si Bathsheba asawa sa usa sa mga matinud-anon nga sundalo ni King David nga ang pangalan si Uriah. Ang maong sala nagsugod sa diyang usa ka panahon si King David nagsuroy sa ibabaw sa iyang palasyo. Sa dihang nagsuroy-suroy siya, naglakaw-lakaw, iyang nakit-an ang usa ka matahom nga babae nga nagliko. Tungod kay doon na siya dakong interest mo ng babae, iyang gisugo ang sulugoon, pag-inquire about sa mga babae. Tuod man, may balik ang mga sulugoon ug miingon kang King David, Hari David, ang kaning moong babae nga guwapa kaayo nga imong giingon sa mua, asawa ni sa imong sundalo nga si Uriah, ang iyang ngalan si Bathsheba. Apan taliwala nga nasayod si King David nga si Bathsheba asawa di ay ni Uriah, nagpatigbabaw ang iyang kaibog sa unod. Iya gyud gipatawag si Bathsheba. Tuod man dunay mga panag-istorya, midangat ngadto sa usa ka relasyon. Ug ang maong relasyon midangat sa di maayo nga panghitabo. Kay si Bathsheba nabuntis. Mabdos ang nakapait kay dili gusto si King David nga madiskubrian ang maong iyang binuang kauban ni Bathsheba. Imbis maghinulsol o mukumpisal sa sala si David, naningkamot siya pagtabon ni ini nga sala. Daw tataw kaayo sa balaang kasulatan. Ha? Sa Proverbs 28 verse 13, nga kadtong nagtabon sa ilang kalapasan, dili og dili gyud mouswag. Karon, parang matabunan ang maong sala, andam si King David mo sakripisyo og mupatay. So isyan ang iyang gibuhat, iyang gisulatan si Joab. Kani si Joab mao ang military commander ni King David. Atong basahon ang maong sulat. Kay di nako gusto makulangan o makapinan. May ginang atong basahon gikan sa Bible ang maong sulat. Makita kini sa 2 Samuel chapter 11 verse 15. Atong basahon. Ug iyang gisulat diha sa sulat nga nagaingon, ibutang mo si Uriah sa kinaatubangan sa labing mainit nga gubat ug sumibog kamo gikan kaniya aron siya masamaran o mamatay. Ang nakapait ani mga higala. Kay ang gipadala ni King David sa maong sulat,
si Uriah mismo nga mao'y banan ni Bathsheba. Wala na sayod si Uriah nga nagbaklay dalang maong sulat nga ang maong sulat di ay mao na to iyang death sentence. Tuod man nadawat ni Joab ang maong sulat, gibasa niya, oy, ipabutang ka man day sa tubangan sa gubat. So ang naitabo, gibutang ni Joab si Uriah sa pinakamainit na parte sa gubat. Og sila mi-withdraw or mi-retreat in town. Ang inosente nga matinud-anon nga sundalo si Uriah kini namatay. Inana kangilngig ang sala kung ato kining taguan o ato kining mahalon. Ang sala nga nagsugod lamang sa pagkaibog ni King David misangput sa pagpanapaw. Karon kay gitabunan niya ang sala sa pagpanapaw, misangput na pud sa lain nga sala nga mao ang pagpatay. Sa dihang namatay si Uriah, nagtuo si David na wow, sulban na ang problema. Ngano? Legal ang akong pagkuha ni Bathsheba nga himo na akong asawa. Gani atong mabasa padayon na to ang mga bersikulo sa chapter 11 nga iyang gipakuha si Bathsheba og siya nahimong asawa ni King David og nanganak sila usa ka anak nga lalaki. Apan ang Ginoo wala natulog. Atong nasayran sa atong previous na episode nga sa atubangan sa Dios walay sala nga matago. So unsa gibuhat sa Ginoo, gipadtuan sa Ginoo si King David. Iyang gisugo si Prophet Nathan. Mao ni ang gisulti sa propeta ngadto kang David. Atong mabasa kana sa 2 Samuel chapter 12 verse 9. Nganong nagtamay ka sa pulong ni Jehova sa pagbuhat ni atong dautan sa iyang mga mata. Ikaw nagsamad kang Uriah ang Hitianon, pinaagi sa pinuti, og nagkuha sa iyang asawa aron maimong asawa, og gipatay mo siya pinaagi sa pinuti sa mga anak ni Amon. Apan doon na po'y maayo nga part sa kinabuhi ni David. Taliwala nga gitabon-tabonan niya mga maong sala. Kay sa dihang nabati kini ni David nga siya nakasala, sumala ni Prophet Nathan, wala na siya nangatarungan. Di ba na uban sa tuwa nga sa dihang makasala, may bawaan na maong sala. Daghang kitag mga excuse kay kuan manggod ka nang dili manggod. Natural manggod sa sundalo nga mo apil sa gubat. Ako to sa gisugo kay pabutang sa tubangan apan wala na gibuhat ni David. Busa ka mo diha nga mag-reference mo nga si David dito dagag asawa. Tan-awa sa ninyo giunsa niya paghinulsol. Okay? Ato mabasa na sa 2 Samuel 12:13. Kaya ito nang pasahon unsay reaction ni David sa diyang gisultian sa ni Nathan na ikaw nakasala. Og si David miingon kang Nathan, ako nakasala batok kang Jehova. Ang pag-angkon sa sala mao ang importante nga pagabuhaton parang makabot ang tinuod nga paghinulsol. Gani si King David siya mihigda diha sa yuta ug nagampo ug naghinulsol sa 7 ka mga adlaw. 7 ka adlaw. Dili basta-basta ang iyang paghinulsol. No, ato kada mabasa sa Psalm 51 ang iyang pagampo sa paghinulsol sa iyang mga sala. Kaya itong basahon, Psalm 51 verses 1-3. Maluoy ka kanako o Dios, sumala sa imong mahigugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kaluoy. Palaa ang akong kalapasan. Hugasan mo ako, pag-ayo gikan sa akong kasalanan, o hinluan mo ako, gikan sa akong sala. Kay naila ko ang akong mga kalapasan,
ug ang akong mga sala sa gihapon ania sa akong atubangan. Inana ba ang atong pag-ampo sa Dios sa dihang naghinulsol kita sa atong mga sala? Pag-ampo sa pagsugid, pag-angkon sa sala, inubanan sa pagpaubos. Nganong importante man ang sincero nga paghinulsol? Aron mapasaylo ta sa atong mga sala ug makabaton ta og bag-o nga kasing-kasing. Ug kanang bag-o nga kasing-kasing, kini usa ka milagro sa paglalang sa Dios sa atong kinabuhi pinaagi sa balaang espiritu. Ang Salmo 51:10 nagaingon, buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios, ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Create in me a clean heart, O God. Mao ba na atong pag-ampo sa kinabuhi? Nga tagaan kitag bag-o na kasing-kasing. Apan ka ng bag-o nga kasing-kasing, dapat pagaunahan ka na sa atong pagsugid o paghinulsol sa atong mga sala. Sa makausapa, ang paghinulsol gikinahanglan aron mapapas ang atong mga sala. Okay? Ang buhat 3:19 nagaingon, busa man naghinulsol kamo og managbalik kamo aron pagapalaon ang inyong mga sala. Minahal kong mga higala, unsa pa may atong langayan. Anian na kita sa katapusa mga adlaw, ang mga ilhanan nagpakita nga ang atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo duol na gid kaayo mabalik. Ang Marcos 1:15 nagaingon, ang panahon na tuman na ug ang gingharian sa Dios haduol na. Maghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Ang paghinulsol usa ka butang nga mahimo nimong pilion ug mahimo nakong pilion nga buhaton. Ang Dios naghatag sa iyang espiritu nganhi kanato aron makahimo kita apan kinahanglan nato nga atong pagapilion. Dili ang Ginoo mamugos. Ang paghinulsol ug ang pagtuo kini gayod mag-uban. Dili pwede nga moingon kita nga mituo kita sa maayong balita. Mituo kita sa balaang kasulatan. Atong gihigugma si Ginoong Hesus. Apan wala kitay gibuhat aron mo talikod sa atong mga sala. Ang atong Ginoo sa gugma og kaluoy. Siya naga-invite kanato sa Isaiah 1:18. Nagaingon siya, come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Dili ba ta mo tubag anang imbitasyon? Ang atong Ginoo sa rason. Gusto niya nga hisgutan nato ang atong mga kaluoyan, atong isulti diya kaniya. Sa makausa akong balikon pag-ingon, nga ang tinuod nga paghinulsol mao ang pag-angkon sa atong sala. Pagbangutan sa atong sala. Atong hinumduman, pagbangutan sa atong sala. Dili, nagbangutan ta tungod sa resulta sa atong sala. Usa sa example na si Judas. Si Judas, nagbangutan siya, dili tungod sa iyang sala nga nabuhat, sa iyang sala nga pagkahakog sa kwarta, kundi nagbangutan siya sa iyang sala tungod sa resulta sa iyang sala. Kaya nakita niya giun sa pagdagmal sa Ginoong Hesus. O ang tinuod nga paghinulsol, pag kita magpaubos diha sa Ginoo. Ang tinuod nga paghinulsol, kini makahimo og bag-o nga kasing-kasing. Ang tinuod nga paghinulsol, magabunga o mag-usab sa ato kinabuhi. Akong pag-ausbon pagbasa ang Marcos 1:15. Okay? Nagaingon, ang panahon na tuman na ug ang gingharian sa Dios haduol na.
maghinulsol kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Kung 2,000 ka an tuig na milabay, sa diyang miingon ang balaang kasulatan, pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa Dios haduol na. Ay pagha karon 2022 na. Ngilngig ang mga panghitabo sa kalibutan. Atong nakita sa atubangan sa atong mga mata ang mga ilhanan nga gisulti sa Mateo 24, 25, 26. Igsuon, duol ta di Kristo. Atong itugyan kaniya ang atong mga kaluyahon, ang atong mga sala, atong tagaan si Kristo og partis tong kinabuhi. Gani ang atong tibuok ng kasing-kasing, atong itugyan diha kaniya. Salamat kaayo sa paggahin nimo og panahon sa pagtuon kauban kanako nini ang episode. Og ako nang hinaot nga kini na episode imo ni i-share sa imo mga friends. Ayaw po ninyo kalimot og like o comment below kung naamoy ikadugang. O anaa po tayo audio version ini sa atong podcast. Akong ibutang ang link diha sa description. Dayon, atangin ninyo ang next na itong episode, din atong paghahisgutan ang balaang kasulatan. Nganong importante man nga kada adlaw kita gyud magbasa niini. Okay? So salamat kaayo ug ang Dios magapanalangin kanimo.